Sa moto nga pagkahuman atong unang kita nilang Ford og sa kong ex, gi-invite pa kong biya kay birthday niya. Unya, mga barkada lang ang mga invited. So kay napa may duty si Bogs, gihulat ra nako siya diri sa balay, kay yahara kong hapiton. Mga alas 8:30 pa dyan na niabot ang bugdo. Galagot ko. Kaya kung bitok, nagprotesta na sa kagutom. Pero pagkakita nako niya, kalami ba hubuan sa suman oy. Aw. Kahubag basad kaayo ani niya oy. Klaro man ang mga pandisan. Times sa. Murag lami ipangita og palaman ba. Naka-shorts ara siya ani nga above the nigot. Bagets kaayo lantawon ang kanahan nga 30 kape na ligi. Pero ang pakapin, hayastang lami aman sad. Ako pa siyang giingnan, nga hastang dugaya bugduha lagi ba. Nito bagpod siya, nga wait low, kay nasa ko ihatag kay tita. Nakitita na jud siya. Og sunod ani, mo mama na juning kanahana ba. Bitaw. Iya pa nang gikuha ang bouquet sa likod siyang sakyanan. Then iyang gihatag sa kong mami. Pero kay wala man ko ning naog sa iyang sakyanan, nakita gihapon nako nga dako kay ngisi si Modra. Same pod sa ko ang pudra. Nagpalakas na jud og ayo si Pogs ba. Pero dapat lang jud pod kay iyahan narbang giwakwak ang ilahang anak. Bitaw. Sumoto nga on the way na mi sa venue sa birthday sa kuang barkada. Siguro mga more or less kay 20 minutes ang biyahe. Nakapangutana pa kong Ford kung anong nagsige lang siya tutok sa kuha. Nito bagpod siya, nga imuhang nawong love, makawalaw kakapoy. Panabangi jod mga mananabang, kay dili mabangbang kung makahunat ni si Sir Bogs ba. Hakop siyang giingnan, unsa ito o ni mo sa kong nawong, stress tabs. Nito bagpod siya, nga wala kay nadumduman ron mahal ko. Nangutana po ko kung unsa. Nito bagira pod siya, wala man. Ako ara po na siyang gilantaw pero kung mga mata, nganong paubos naman sad ni ay. Hakop siyang giingnan, nga tarungan na imong short kay bugdo. Lain kayo, basin og naay laing tao dito. Mapansin na imuhang kuan. Nito bagpod siya, love, sa kadaghan nimog pwede mapansin, nganong kani pa man ako ang pistola ba? Pistola pa joy gilitok sa buin. Ningon pa na siya, nga by the way love, next week kay birthday sa kong AirPods. Muli ta dito. Okay ra nga mag 3 days ta dito. Nito bagpod ko, mananghid lang sa ako nilang mami. Nito bagpod siya, okay naman love, nananghid na ko si muhang mamag papa. Pagkapaspas yun aning Sir Bogsoy. Ingon pa siya, nga anak man dyan ang mahal ko. Sa ginikanan ta dapat muna. Tubagpod ko niya nga, ang ginikanan, hilom oy, tong nag-torjak ta, nananghid ba kanilang mami? Nagkatawa jud pug ko sa akong giingon. Nitubag pa siya, nga torjak, kabastos jud ni mo love. Ako pa siyang giingnan, imuhang huna-huna mo'y bastos oy. Nitubag si Ford nga, nga naman sab. Nitubag ko nga, ang torjak manggod ba kay toron with jackfruit ba? Og nangatawa na lang mindo pa. Sa matang pag-abot mo sa venue, nanajud akong mga kadog nga mga friends. As expected, gipamit in greet nako silang Bogs. Ug naa pa jud si Simon.
Tuaman sa may stage, unya nagkanta-kanta. Ug sa dihang gihawirag kalit ni Bog sa akong hawak. Ug gipaduol niya sa iyang lawas. Ang akong lawas. Ningon pa na si Bogs nga, pahiluma imong ex o. Mura man og kandi nga wa nagkadimawan tingog. Wala jud ko kasagang sa giingon ni Bogs. Perting katawa na ako. Ako pa siyang giingnan nga kahinawayon kaayo ni Moy. Og karon lang ko nga kani si Bogs kay ning click man dayon sa akong mga friendship nga askat. Hasin, nagsigi man na sila og istoryahan na sa ubang mga lalaki namo nga mga friends. Ug ang topic, Torja. Bitaw. Mga motor oy, pero wala ko'y hanaw ug sa dihang ning kanta pa bitaw na si Simon. Og When I Was Your Man. Ug nagsige pa ni siya tutok nako. Time sabi. Kunya si Bogs, kay iyahang baso kay mura na niya ginakumot ba. Hiningon pa na si Freda nga akong barkada. Oy Sir Ford, lain pa yato ba? Mayo gani kay nag-uyab mo aning piya. Nito bagpod si Ford na iyaha magungkong gihulga agad. Og nangatawa din sila, og sa dihang nihirit man ni si Simon nga mura og panuway. Pero ang kamot ni Ford ani kay naa na sa kumpa. Kay ingon siya ang meaning daw ana nga iyahalan daw ko. Kajori Katya. Ningon pa na si Simon nga kato ko nung kanta nga iyahang gikanta. Kay para daw siyahang beautiful na ex, which is ako. Pagkadungog dyan ni Bog sa ana, iyaha judayon kong gikisan sa akong chicks. Pero miingon pa magyud na si Simon kong Ford kung dili ba daw ko kantahan ni Ford. Murag nang hagit pagyod ang Simon ba. Moto kong ginan si Ford nga dili na lang pansinon. Pero nitindog man dyan na si Ford o may adto sa stage. Ihapang gitarong ang mic ug ang gitara. Aha ka na jud. Ako diyong gisulayan og pugong si Ford kay ako'y naulaw para siya. Pero dili yun siya papugong. Nakapangutaan na pa ako mga barkada kung nahubog na ba daw si Ford. Pero ako silang giingnan nga wala man. Aha ka na jud ni. Kay di man jud magpapugong si Ford. Kay mo kanta jud daw siya. Ning great pa na siya kang biya og happy birthday. Nakipag-cheers pa na siya. Hingon pa siya, nga extra special karon. Kay ako og si Pia is celebrating our special day. Baby, this is for you. Dayon iyahan ang gikuskos og sugod ako ang jutay. Bitaw. Intro pa lang kay ulam na. Kanagong intro sa Alipin by Shamrock. Ang intro sa Guitar. Kapi jud kaayo niya. Pagkalami na lang jud sa tingog aning tawhana ay. Mura man ko gidalas sa Gabon. Lami kayo sa dunggan. Speechless jud ko while naminaw sa pagkanta ni Ford. Deserve yun niya ang the best performance later. Habitaw. Pag human pa niya kanta, kay nag-request pa ko mga barkada. Ug more daw. Ug ako, hapit na day ko nag-burlesque. Kay grabe na nilang birabira sa kong buhok ug sa kong sanina. Pero gikalit man nag-ilog ni Simon ang mic ang Ford. Gidali jud tawon akog dool kay basin og patulan ni Ford si Simon. Ningon pa na si Simon nga iyaha daw kantahon kay para sa kuha. Nag-sorry for everything pa na siya nako. Pero ambot lang kung sa tuwing gikanta, kay basta kay wala na ko'y labot niya o galagot sad ko niya. For the first time in history, ako jud ang pinaka early bird
Kay niuna na jud mig uli ni Ford. Nangutana pa si Ford kung asa ko matulog. Ako siyang giingnan sa kondo nimo. Kay naa kay reward gikan nako. Og dako kayo ang ngisi sa kanahan. Sa mga to nga while nag-drive na si Ford, ako anasad siyang gimaneho. Ang iyahang bunan. Hoy. Mura jud kog mangunguot sa ko ang gihimo. Pero he like it man sad. No worries daw. Pag-abot na mo og kondo niya, sa pertahan pa lang kay nagdinosikay na may sa sunod. Wala na'y himasa-himasa. Lamay man sad nang parat-parat. Hambi daw. Ni andar jud akong kajurika. Bahala mo eh. Nangita jud dayon ko og banyo. Kay akong gitabon sa mata ni Box. Karon ka lang jud. Kay imuha kong gipakilig og taman ganiha. Si mong pagkanta. Ako sa di siyang pakirigon ron oy. Kajurikat na lang siya. Sa moto akong gihikot iyahang kamot sa headboard sa iyahang kama. Diyan pariha sa suman. Nga ako na siyang giberlisan. Kamatay man niyo eh. Kay gitaman-taman jud na ako og romancing si Box. Grabe na kaayo iyahang mga gipang istorya na words. Deserve man pod niya. Hantod sa padulong nako siyang puso. Padulong na nakong kauna. Like the way nga iyahang gusto ipakaon sa ko. Pero imbis lami na kaya. Ang ako ang kalag kay mura magnibulag sa kong lawas og mga 2 seconds. Habi kog naunsa na. Aha ka. Nahulog pabitaw ko siyahang katrin. Lago po eh. Kasakit sa ko ang lupot. Literal nga lago po. Basta kay nagdali godog puha si Ford siyang hikot. Nga dili hugot. Nakapangutan na siya naunsa ko. Ako pa siyang giingnan nga nahulog kulaw. Og dorong katawa sa kanahan. Pero nitindog dyan na si Ford og iyaha kong gialsa. Nadool na jud kay ko siyang apps. Naperting lamian na jud unta. Pero nahulog pa man ko. Mingon pa si Ford. Nga ako nalay bahala law. Pero honestly jud ato nga time nawala jud akong gana. Kay moadto naman to kog langit ba. Pero nakurat jud ko. Kay nahulog man jud ko sa salog. Pero ang ending atong gabi una ay nakaabot ra gihapon ming Ford sa heaven. Sa matong minlabay mga pila ka adlaw, niabot jud ang time nga moadto na may ilahang Ford. Nalisang pa ko kung unsa kong dadon. Basta kay good for 3 days jud ako ang gidala. Panuway man ni oy. Ngano man nga gikulbaan man jud tawon ko oy. Meet and greet with the parents na jud ba. Og pag-abot pa namo didto, hala ka hoy. Kada ko badi ay kaayo ani ako ang pantat. As in ilahang balay jud no. Kay klaro jud sila nga naikabuga. Tama ra jud di ay nga bugdo akong tawag niya. Kay bugdo og pitaka. Bugdo og dalasay. Bitaw. Pag naog na mo ni Ford, kay medyo daghan ang tao silahang balay. Og iyaha dayon nga gigunitan ako ang gabasa nga kamot. Pagsulod na mo silang balay, kay nilahos pa mi didto sa kusina, haron magmukbang na. Bitaw. Dili pa di ay. Ni diretso mi didto kay moadto mi siyahang mama. Ni bless na si Ford siyang mama.
Then iyahan akong gipaylaila. Ming blessed ko siyang mama. Ug mura og tag-iya og pawn shop nga kadaghan kaayog alahas nga suot. Ningon pa ko nga good afternoon po ma'am. Gikulbaan jud ko ani nga time. Ningon pa yang mama, you must be Pia. Ayaw na ko tawagag ma'am. Tawagan ako og mama. Kay asa pamanday mo paingon ni Ford. Nga sa simbahan man jud. Hali dire. Kay ipaylaila tika sa amoang kaparentihan. Mo jud na ingon siyang mama. Ug ni pahiyo marasad ko. Sa mo to nga pagawas na mo silang likod. Ambot basin likod siguro to. Kay naaman to'y ilahang swimming pool. Bantog ra walay loan. Kay kwartahan manday ni ako ang nabingwit. Kaswerte ba na ako? Bitaw. Gipailaila ko sa mama ni Bogs nga mga naa sa 60 sad ang edad adto iyahang mama. Pero perde kagwapa og kahamis. As in warm pa sa tanang warm water ang pag-welcome nila sa kuha. Nga nakapahappy jud kay sa kuha. Kay karon papud ko nakatry og ani. Labaw na ang papa ni Bogs nga yagaon sad kaayo. Gipangayuan man dayon tag-apo. Aha ka. Pagkahuman sa kong meet and greet sa family ni Bogs, ni diretso na dayon mi sa venue kung asa i-held ang birthday. Magpapa-band ako sa papa ni Ford. Since iyahagyod kong ipapapa. Kani kay Sureball na. Bitaw. Og ilasad kong gipela-ila sa tanan. Gikapoy jud kog ngisi-ngisi jud. Nga mura og na-deform ako ang panga. Mga mura nagpanga sa tilapia nga sasi. Bitaw. Then pag uli na namo, ready na kay ko mag half bath. Ang kwarto ni Ford, dako sad ang 3rd floor silang balay. Murag iya hatanan kay naa pa siya'y mini gym. Mo di ay naay mga pandesal. Dayon nagsige na jud kog ukay sa kong bag. Kay as in kay hoy jud. Sa sobra nako kay excited. Wala nako nadala ako ang panty. Nga tag 20. Nangapangutana gyud si Ford kung naunsa ko. Ako siyang giingnan. Ang love. Wala ko kadala og panty. Dayon ning ngisira na si Ford og niingon nga ganahan daw siya. Aha ka. Ako siyang giingnan. Paghilom ha. Basin og sipaon ko nang nawong nimo karon. Og perteng katawa man hinuon ana niya. Ning duol na siya nako nga nakatapis na kog tuwalya. Ug iyahang gibira. Sumoto nga nahubo dayon. Ako siyang gingnan. Huy, noon sa man ka. Tubagira siya. I'm sorry, love. Og iyaha kong giaswat. Ingon pa siya nga magdungan daw mi og kaligo. Og na dayon niya ang shower. Gipaadto ra guro ko niya dere og ligoon sa iyang CR. Nga pwede jud matulugan tungod sa kalimpyo. Dayon gikiss na ko niya. Gikan sa lips. Paingon sa tibuok na ako nga lawas. Iyahan ang gikisan nga walay laktaw. Dayon pag-abot niya sa may ubos na ako. Nauwa ko galit. Kay mihunong mana siya. O giyahang gilantaw. Ako siyang giingnan. Nganong lantaw makadaraw eh. Nito bagbot si Ford. Nga taste so good kayo ni love. Kada makan jud lagi kayo. Basta kay nakagunay jud ko sa ulo ni Ford. Nga hait kayo ang buhok. Kaya mo pa'y pagpanubo. Yahadyo ng gitaman-taman og kaon.
na muraga kaog ice cream. Nga feel good kayo sa kuang pamati. Until iya nasad ko nga gialsa o gisandig sa pader. Sana all na lang jod ginasandig. O sa dihang iyahang gikalit og sulat. Nakamawon ko hinay. Kay lami jod kaayo sa tanan. I like the way he dance. Ang bitaw. Ug sa dihang naa nami sa kalagitnaan kanang lami na jud kay sa tanan. Naa manay may kalit og tingog ug niingon. Ford, asa man si Pia? Hulaman sa nako imuhang asawanhon. Ning siga jud na ako ang mata nga ganina ra nagpiyong-piyong. Ang mama ni Ford. Naratol jud kog pinangita sa tuwalya. Unya, nabilin di ay sa gawa sa CR. Kay didto man to niya gihubo ganiha. Naahak na jud. Nanuktok pa jud na ang mama ni Ford sa may CR. Nabuing na jud ni. Hiningon si Ford, nga wait sa maha, kaya ko pang gihaplasan si Pia. Kay sakit daw iyahang tiyan. Nakapangutana dyan kong Ford nga nung tiyan daw. Aha ka. Basta kay mura yun may siya danog si Eva sa sulod sa CR. Nga wala yun may mga sanina. Tagam. Ang CR sessions sa mga church. Ahak man pod kay ni si Ford. Kay wala man ng lock siyang kwarto. Nagsigi yung nagpanuktok ang mama ni Ford. Ningon pa ihang mama nga siya na lang daw haplas sa kuha. Naahak na dyan eh. Ako yung gihonghongan si Ford niya. Nga nung wala magugan ng lock Ford. Nito bagpod siya. Nga na-carried away ko mahal ko. Sa motong niingon na lang yun si Ford siyang mama nga. Ma, gawas lang sa please. Igawas ra nako ni si Pia karon. Ug sa dihang nadungog jud nako. Ngaming katawa man ang mama ni Ford og niingon. Nga sunod Ford ha. Panglak pod mo. Og ni gawas na dayon iyahang mama. Giapakapak jud nako ang braso sa buing nga naglagot jud ko nga naulaw ko siyang mama. Naahak na jud. Nga anong wala mangod siya ng lock ba? Sa moto nga nang gawas nami sa CR, nga wala na namo gipadayon, kay ning higda naman si Manoy. Sige din siya reklamo nga sakit daw iyang puson. Da, gaba dyan niya. Gadanghag manggod ang iyahang aki. Pero, wala jud ko'y panty ba? Sa akong kadanghag o sa akong kajurikat, wala ko nakadala og pante. Kaya talaga. Sumoto. Nga mao dyan ang nahitabo. Pagawas na mo sa CR. Nagkatag jud na ang sanina ni Ford sa salo. Dayon iyahang gipamunit. Kanahan kayo. Alangan og ako ang gihaplasan ni Ford. Unya siya ang naghupo. Kaya tay. Ningon pa na si Ford nga, tiwason sa nato love eh. Ako po siyang giingnan, nga paghilom dira ha. Gadanghag lang ng imong agi. Tanawa, unsay gyunahuna ni mama nimo karon. Nitubag ra po na si Ford, nga kabalo na daw iyahang mama, kung gaon sa me. Nanginit jud na akong nawong sa kaulaw, pagkadungog nako sa iyahang giingon. Ako siyang giingnan, nga may pagpalitan sa kunimog pantilaw. Nitubag po si Ford, nga asa man ko magpalit nga alas 9 naman sa gabi love. Tubag po ko niya, ha basta, pangitay sa ko kay dili ko ganahan og wala ko'y suot pa.
Nangutana pa na si Ford kung anong wala daw ko gadala og panty. Ako pa siyang giingnan nga nakalimot lagi ko. Pero giingnan po na ako na siya. Kung naa siya makitaan nga pwede na ko nga suoton nga panty karon. Pwede niya ipagawas ang tanang gustong ipagawas niya. Dere sa kuha. Dako jud kaayo na iyahang ising. Nga murag nakadaog sa sabong. Ningon pa si Ford nga promise sa love nga kung makakita ako, tiwason na to ha. Oo lagi. Promise na. Pero manglak na jud ta ha. Og gikusi nako iyahang butlo nga tambo. Sumoto nga nagkuyog mini Ford nga nigawa siyang kwarto. Og nagsabay ra pod mig naog ni Ford sa ubos. Pero naaman jud na iyahang mama nga naa silang sala. Nanangit pa na si Ford nga mulakaw sa ami kay naa may paliton. Nangutana po dihang mama kung unsa daw. Pero nitubag ra na si Ford nga kadali lang kuma. Kay alangan man pod kung isulti jud namo kung unsa ang amo ang paliton. Pero ahak man jud kay na kay miingon man na ang mama ni Ford nga palingkuron ko. Nidol na lang pod ko siyang mama nga nagngisi-ngisi. Nga ambot kung pwede lang magikon nga ang mama ni Ford nga wala na siya'y madumduman. Kanang abra-kadabra jud pa. Kay uwaw jud kayo. Ang ismail sa mama ni Ford kay mura man og sorry sa disturbo ganiha. Kadyo ni mas jud ay. Kauwaw lagi jud. Nangutana pa na ang mama ni Ford kung okay na ba daw ang ako ang tiyan o kung wala na ba daw kasakit. Siyempre nitubag ra pod ko nga okay na ma. Medyo pa bebe pa kay kog tingog kay nagmama na jud ang Jorica. Ambitaw. Hiningon pa na ang mama ni Ford, siguro na kay nakaon nga dili angay ni mo piya. Mo nang nagsakit imuhantian. Pero ang ismail yun sa mama ni Ford lagi ba? Kay murag naa-joy pa sabot. Aha ka dyan. Gipakitaan pa ko sa mama ni Ford o mga picture ni Ford adtong bata pa. Ug kung unsa jud niya kagusto nga mahimong pulis. Ug ang iyahang mga achievements. Proud kaayo ang mama ni Ford sa iyaha. Pero ni kalitra man nag-ingon ang mama ni Ford nga, anyway Pia, naisgutan na ba ninyo ni Ford ang inyong kasal? Nitubag rapod ko, nga wala pa ma. Tubagihang mama, nga dapat istoryahan na ninyo Pia, kay naan na mo sa sakto nga pangidad. Pero nitubag ra ko sa mama ni Ford nga, maybe soon ma. Ningon pa na ang mama ni Ford nga dapat magpakasal na lagimi kay gusto na sila makakita og apo. Kaya tayod sa mama ni Ford ay nagkapaso-paso jud akong dila kay imbis na mohuyop sa ako ay hahigop, mahigop man hinuon nako diretso pa. Aha ka. May gani kay taod-taod ana kay ning balik na si Ford ug naa nay bit-bit nga cellophane. Hingon pa siya nga matulog na mini Pia. Ug sa dihang ning smile man gyud na ang mama ni Ford. Aha ka. Pwedeng sa sunod na lang ang apo ninyo ma. Ang bitaw. Dayon na good night na ng mama ni Ford sa mua. Abi ko magmuingon siya nga, good night mga anak. Paghimo na mog mga anak ha. Sa moto nga ni naming Ford sa taas, ug ako jud mismo ang nanglak sa iyang kwarto.
Maayo nang sigurado taba. Ningon pa ang bugdo nga nang lakman jud kag ayo love. Imuhan akong hatagag reward. Ako siyang giingnan nga paghilom diraha. Basin jud ka nako karon. Og dayon gisugda na namo ang kinahanglan nga sugdan. Aron mahuman. Grabe jud pud kay ning bugduha ba. Kay klingi kaayo sa ko. Pero kung dito na ganay sa gawas, kay formal man kaayo. Og hangtod, last night na namong bogs diri sila ha. Kay muli na may pagkaugma sa syudad. Ug nangadto pa mi sa tapok-tapok siyahang mga barkada. Mga batch daw to niya. Pag-abot na mo dito, gipaila-ila ko niya. O grabe sad ni ka formal iyahang mga barkada. Mga professional sad kaayo ni sila ba. Dili mga dog og mga batasan. Niingon pa tong iyahang isa ka barkada. Nga so this is Pia. Wow. Worth to wait jud ay. Nganong nakaingon man ni siya nga worth to wait jud pa. Og lahi ra jud sila kay mga branded ang ilahang giinom. Kami sa ko mga barkada kay mosugot rag tuba nga walay tungod. Bitaw. Dayon pagkataod-taod ana kay nay niabot nga duha ka babae. Ug ang isa kay familiar kayo. Ako diyang gibalik-balik sa kunahuna kung kinsa gani ni siya. Og tuara jud. Ang isa ka babae nga grabe ka sexy, nga mura na jud naghubo. Ning duol man nagkalit og ning halok kay Ford. Aha ka. Ka-jury cut ba? Wala siya kabalo nga naa ang uyab ni Ford dere. Ningon pa tong girl nga, "Hi Ford, long time no see. Kumusta naman ka?" Nitubag ra po na si Ford nga okay ra daw siya. Ug nangutana pa na si Ford kung kanus-an nakauli itong girl. Nitubag po tong girl nga last week pa daw. Ug ang mata sa babae kay wa jud ko ganahe. Kay nilantaw gina siya nako. Ug iyaha kong gi-head to foot. Aha ka. Sa moto nga gipaila-ila ko ni Ford nga iyaha kong uyab. Ningon pa ang girl nga, ikaw di si Pia. You look pretty in person pala. Og ning beso-beso siya nako. Murag bot pasabot niya nga sa picture kay dili ko pretty. Kadyo ni mas baaning bayhana. Pero nagngisi-ngisi rasad ko, pero kung iyaha gani kong iroon ron, panglaruton dyan ako ni iyahang mga eyelash nga extension. Tan-awa lang siya lagi. Nagpaila-ila pa ng girls ako. Ang iyahang name kay Amanda. Pagkadungog dyan ako si hangalan ng duol tanang satanas ug ning hunghong sa kong dalunggan nga si Amanda ang ex ni Ford. Si Amanda nga first love ni Ford. Panabangi dyan. Ug nilingkod pa na siya dito sa atbang jud ni Ford. Unya ang kanahan nga Ford, nagsige man pod og pahiyom lagi ba. Pero gangisi-ngisi lang jud ko, pero kabugnoon na jud kaayo ko. Then after pila ka minutes, kay gibati ko nga kaihion ko. Basta makainom ko og hard, magsige ra ba dayon ko og pangihi. Sumoto nga nananghid ko ni Ford nga mag-CR sa ko. Nangutana pa na siya kung magpauban ba daw ko. Pero ako siyang giingnan nga dili na. Nikalit pa nag-ingon ang ex ni Ford nga, ka-sweet jud gihapon ni mo Ford ba? Walay kabaguhan.
og ni smile na lang jud ko. Niingon po na si Ford nga, wa joy paglubad ay. Sa una pa, 2016 pa. Right, love? Unsa man jud ang naa ng 2016. Ug kung nganong nakaingon ang barkada ni Ford, nga worth it kaayo ang iyahang paghulat sa kuha. Hambot lang jud. Sa moto nga pagsulod na ako og CR, gikalma jud na ako ang kaugalingon. Ug besides, naka-feel jud ko nga murag naay something nga baggage sa iyahang ex. Pero ambot lang jud, kaysa akong nahibaw-an, kani si Amanda is ibog paghihapon daw kuno kaayo ni Box. Ug ang reason po daw kung anong mas nahimo nga mas better si Ford is para daw ipakita kang Amanda kung unsa ang iyahang gisayangan. O diba? Murag ako pa ang nahimo nga kontrabida silang relasyon karon. Hambot lang siya. Hingon pa sila nga sa relasyon daw dili pwede nga sa taas ra ang tanan. Nadyo'y dapat magpaubos para makaabot mog langit. Bitaw. Sa relasyon dili happy-happy lang. Dili sweet lang. Moagi sa dayta og kasakit. Kaya wala jud ko kapangandam. Kay feeling na ako patay kay sa kuha si Box. Ug unsa pa man di ay nga iyaha pagani kong gipaila-ila sa iyahang pamilya ug sa iyahang mga kaparintihan, diba? Basta. Kay pagbalik dyan ako sa table namo, wala si Ford. Ug mas labaw nga wala si Amanda. Bisan ang anino sa duha, kay wala. Nagsakit jud akong dughan og hunahuna. Ug asa sila karong duha. Nangutanap ako sa mga barkada ni Ford kung asa siya. Nitubag ra pod ang barkada ni Ford nga nag-excuse daw si Ford dayon nilakaw. Sumoto nga ako silang gipangita. Perte dyan akong libot-libot adtong lugara para makitaan ako sila. Pero sa tinuod lang, hagakurog ko. Tungod sa pwede nako nga makita. Dako kay akong salig ni Ford. Pero ambot lang sa iyahang ex. Taod-taod jud kog pinangita ni Ford. Og nakit-an jud nako siya. Dili lang siya. Silang duha ako ang nakitaan. Nasala dito sa may likod dapit sa CR. Dito sa smoking area dapita. Pagtan-aw jud na akong Ford nga kauban niya si Amanda. Og lami kaayo ilahang ngisi-ngisi. Pagkawaw ba? Nangihi raman unta ko. Og nalipat mandayon ko. Ilaha mandayon ko ang gigago. Pero medyo okay raman siguro kung nagngisi-ngisi lang sila. Pero nakit-an man jud na ako. Nga nihag na si Amanda kay Ford. Dayon nihag sa nagbalik si Ford kang Amanda. O gidugangan pa jud. Mura na ko gibubuan og bugnaw nga tubig sa kuang gitindugan. Kanagod nga mura ko og nakakita og ungo ba. Og mura jud pud ko gihinay-hinay og patay. Tungod sa kasakit. Tungod sa akong nakita. Kay ning kiss man na si Ford kay Amanda. Sa may agtang o sa may ulo dapit ni Amanda.
Basta oy, sweet kaayo silang duha. Ug wala na jud na ako napugngan, ug nitulo nagkalit akong luha. Ug wala lang man jud sila nakabantay. Nga naa na sila'y audience, nga nasakitan tungod sa ilahang kasweet. Ug pagdungo bitaw na ako. Na ako'y nakit-an nga mga gagmay nga bato. Ug ako adyo nang gipunit. Ug gilabay na ko nila. Tablahanay na jud ni. Sure jud ko nga naigo tong tsakadal nga ex ni Ford. Kay ning ingon man siya og ouch. Pero sige na jud tolo ako mga luha. While pagawas ko adtong lugar. Gusto na ko mohawa atong lugar. Gusto na ko muli sa balay. Masumbong sa kong daddy. Tagam ang churika. Magpalaban man day gihapon sa papa. Murag teenager ba? Nga idara na ra ba? Bitaw. Sumoto nga pagawas na ako, wala pa joy taksi ning lugar. Ang akong luha kay nagsige na jud og tulo. Basta kay sobra kasakit sa kong dughan. Dili jud mabangbang. Dayon taud-taud ana kay naay nanawag sa kuha. Gidali-dali pa na kog trapo akong luha. Pero wala man ko kaila ani niya. Nganong kaila man ni siya nako ba? Pero nang smile gihapon ko. Pero paminaw na ako. Mao na to ang pinakapait na ako nga smile. Pait pa sa ampalaya. Dahil nangutana siya kung anong naa ko sa gawas. Ako siyang giingnan nga muuli na ko. Nangutana pa siya kung nagkita na ba daw may ni Ford. Nito bagpod ko nga wala pa. Hingon pa siya. Nga nganong muuli naman ka. Basin pangitaon ka niya. Nito bagrapod ko. Ikaw, asa man ka? Nito bagbutong barkada ni Bogs. Nga muuli na daw siya. Nito bagpod ko. Nga pwede ko nimo ihatod sa terminal. Nito bagpod siya. Nga wala naman siguro yung biyahe ron. Mag 11:00 naman. Og ahak jud kay kong luha. Kay tili man jud mapugngan. Og nitulo ra man nagkalit. Gi-open pa na sa barkada ni Ford ang portahan sa iyang sakyanan. Og ningon siya, "Oh, nganong mihilak man ka? Hali, sulod sa dere." Pero gaduha-duha pa ko og sulod sa iyang sakyanan. Pero nikatawa ra man na siya og niingon, "Ang hali na, dili man ti kaon-saon." Nito bagpod ko niya, nga wala man ko nakailan nimo. While gatulo gihapon akong mga luha. Sumoto nga nagpaila-ila siya, nga siya si Doc Martin. Wow. Doktor di ay siya. Sumoto nga nisulod na lang ko siyang sakyanan. Doktor man di ay siya. Ningon pa siya nga na siya'y tissue sa may compartment daw. Basin kinahanglan ako. Ako siyang giingnan. Nga dok, unsay tambal sa sakit sa dughan. Ug na-realize na ako nga kayata sa akong pangutana. Pero bahala ng mga kandi nga taas o bangs. Ug ni-smile man na siya ba? Pero times sa gwapo man sabdi ay ni siya.
Pero time sa siya. Broken man di ay ko karon. Nikatawa pa na siya og niingon. Si mong case piya. Si Ford lang ang makatambal ana. Og nihilak jud ko og samot. As in grabe ka sakit sa kundog. Sakit jud kayo. Sumoto nga nangutana ang doktor nga barkada ni Ford. Kung asa do dapit amoa, kay iyahan na lang kong ihatod. Sumoto ako siyang giingnan kung aha nga lugar amoa. Ningon pa siya, nga piya, wala o kabalo kung anong naghila ka karon. Wala o kabalo. Pero kabalo ko, nga buotan og maayo kayo na si Ford. Og nakahilak jud kog samot niya. Ako siyang gingnan, kaila jud ay kang Ford. Nitubag siya, kaila kayo. Kababata na ko na siya. Ug close kayo miana. Dayon nilantaw siya nako. Ug nisumpay siya ingon. Nga dili ka sundan ni Ford kung wala siya nahigugma sa imuha. Sa moto. Nga gihatod jud ko sa barkada nga doktor ni Ford sa muang balay. Nagsige ra jud ko og pasalamat kay Doc sa iyahang kaayo sa kuha. Ginapuga pa jud nako siya nga iingon niya nako kung unsay naa sa 2016. Kung anong nakaingon si Ford nga nagkita ami ana nga tuig. Og katong nakita ko niya usab, wala daw ko niya buhi. Pero unsa man ni karon? A joke or damgura? Nga iyahamang gihalok-halokan ng ulo adtong iyahang ex. Pero ang tubag ni Doc, nga dili daw niya pwedeng istorya. Kay private case daw ko no. Then pagka next day, natingala silang mami kung anong naa na daw ko. Anak na lang ko nga ning uli naming Ford. Baka konsad ko, di ba? Ug ako na lang po nga gibisi ako ang day sa shop. Tama arasad kay naa may mga made to order nga mga dress. Nga medyo na busy rapud ko. Ug medyo nakalimtan pud na ako. Nga broken man di ay ko. I was about to leave kay moadto kog station kay aron mahatod nako ang tambal ni Daddy. Og sa dihang naa may bugdo nga nitungha ang kanahan. Nag-antipara pa. Kagwapo jud sa minatay ba. Pero wait sa. Dili pwede. Erase na ako. Kay gipasakitan ra ba ko ani. Nasuko day ko. Bitaw. Ningon pa si Ford. Nga love, imuha lagi kong gibiyaan. Gipangita kang mama. Tubagpod ko niya. Nga love, para sa Juana or para kang Amanda? Tubag siya. Nga love, kabalo ko nga nakita minimo gabi eh. Pero let me explain sa karon. Ug ako adyo nang gitoyok akong kalimutaw. Dili tungod sa kalami. Tungod na sa ko ang kalagot niya. Nga mo explain daw siya karon. Ug ako siyang giingnan. Nga enough na akong nakita. Ug na-explain na rasad ko nga no. So nag-work jud imuhang gihimo nga betterment, di ba? Nagbalik gud mong Amanda. Tubag pud siya. Unsa gud na love ba?
Unsay nagbalik oy. Og tungod sa akong kapungot og kalagot siya ha. Nasagpa jud nako siya. Nilagting jud ako ang palad siyang aping oy. Nakasagpa jud ko niya. Ug ako siyang giingnan, ngayaw na ko dulain. Dili na ta mga bata aron magduwa-duwa. Makipagbuwag na ko nimo. Ug na-realize na ko gabi nga si Simon jud ay ako ang love. Ug dili ikaw. Nitubag pud siya nga naghimo ra kag excuse Sofia. Tubag ko niya, mao ba? Maayo kay kabalo ka. Hunya ko kay wala. Kabalo ba ka nga nagmahay ko nga nakita na ko na imuhang naong. Nagmahay ko nga niadto ko og kondo nimo. Ug usapod, unsa may imuhang ikasakit nga imuha namang kong nakuha. Di ba mao na to akong bayad sa imuhang mga nagasto nako. So fair na ta. Tubag siya, nga na imong lantaw na ako, Sofia. Pero kung dughan ani nga time, kay gasuol jud ang kasakit lagi. Ako pa siyang giingnan, nga pahawa na Derek Clifford. Kay wala na tay istoryahan. Og busy ko. Dayon nang utana si Ford kung seryoso ba ko nga makipagbulag sa yaha. Nitubag pud ko niya nga mura ra ba ko og joke si moha karon. Hawa na be. Layas na. Pero wala gyapon na siya ning lakaw ug ang iyahang matagod kay gapula na. Basta kay nikalit na nagtulo iyang luha. Nganong sakit man kaayo lang taon. Nga gahilak siya. Nitubag pud ko niya nga 100% nga sure na kayo. Tubag si Ford nga okay. Kung mao ni mong gusto, respeto na ko na. Hug nilakaw na siya. Pero nga naman nga murag ako'y naisayop naman duha. Paglakaw niya, nagdali-dali kog sulod sa sakyanan. Ug dito na ko gigawas tanan akong kasakit. Dito jud ko ning tiyabaw og ayo. Sakita jud lagi. Gitext din ako si Freda kung asa siya. Ug maayo na lang kay wala siya duty. Ug niadto ko silahang balay. May anak pa na si Freda sa kuha. Nga basin daw o goodbye hug to ang gibuhat nilang Ford og siyang ex. Ningon pa na si Freda, nga sagdi na to si Ford oy. Ayaw pa broken kay guwa para kaayo nimo. Sagdi na lang. Og nagkatsulaanay na bitaw mong Ford. At least mamatay ka nga dili boring imuhang life. Og nangatawa dayon sila. Aha ka dyan. Pero wala pa yun na human ako mga barkada. Kay ilaha man ang gistok ang tsakadal nga si Amanda. Hang ex ni Ford. Og ahak jud kayo. Kay pag-view nila sa My Day, kay ang picture kay nagsakay siya sa sakyanan. O kung wala ko masayop, sakyanan jud to ni Bogs. Ug ang usa ka picture pa jud, kay ga side view ang kanahan nga Ford. Unya na ay nakasulat nga, just like the old days. Sakita jud. Ang Ford kinagaduadto pa sa ko aganina, unya gauban day silang Amanda. Unya na pa siya let me explain. It's not what you think daw. Basta kining tiyabaw na jud ko gihilak eh. Bahala mo dira. Basta kay nasakitan ko. Sakit kay kundughan.
Grabe. Napa siya'y pahilak-hilak kanina. Nag-artista na lang unta siya. Nagsigi jud kog bagot-bot sa tubangan sa kong mga barkada. Hog ni kalit nitong ingon akong isa ka amiga nga, Madi, dapat mo balos tong Ford sa gihimo niya kay Pia. Nitubag pa kong bayart nga friend nga, yes Madi, ato ang luokon to si Amanda. Ug daghan pa jud kaayong mga giipang istorya nga mga kabuang ako ang mga barkada. Bintaha ra jud ning naatay mga jumiga nga mga kasabot rasad nato. Ug andam ta damayan sa kasakit nga atong napansakan ba. Bitaw. Sakit jud kaayo. Sumoto nga nilabay ang mga adlaw. Nara ko ato sa shop kay naa ko'y gitrabaho. Ug sa dihang naay ni kalit o good morning sa kuha. Ning siga jud ako ang mga mata. Si Doc Martin mana. Hastang gwapuha sad kayo niya. Og pagkahoy pa jud, kay naa man siya'y bit-bit nga buwak. Ang favorite nga buwak pa jud nako. Buwak sa kalabasa. Bitaw. Rose nga pink, tapos na ay mga babies nga breath. Ug ako ang paborito kayo nga fudge bar nga chocolate. Ug naa pa joy isa ka dosena nga Ferrero. Ug naa pa joy teddy bear. Ug kung dili lang ni amigo ni Ford, makaingon jud kog basin og na love at first sight ni si Doc nako ba. Bitaw. Ningon pa siya. Pia, special delivery para nimo. Hunta ganahan ka. Then nangutana pa kong Doc kung anong nakatuod siya di ari. Nitubag ra pod siya nga nangutana ra daw siya. Og iya pa jud kong gi-invite pagka Saturday kay birthday daw niya. Nagduwa-duha pa ko kung muadto ba ko kay basin ma-OP ko dito. Pero nag-promise na si Doc nga dili daw ko ma-OP. Sumoto kami sugot ko nga muadto ko siyang birthday. Dayon nangayo pa nag-number si Doc sa kuha. Sumoto nga gihatag ra pud nako akong number kay Doc. Pagagabi na kay sayo ko'y kuning tugpa sa kumbad. Kung kanus ako feeling broke ay haasad na nga busy ako mga dog nga friends. Nagsigir ako scroll sa akong mga social media account nato. Og nagtan-aw ko bitaw. Pag sa dihang ako bitaw nang gi-stalk si Ford. As usual, wala man gihapoy update ning tawhanan eh. Wala man joy tawo ni kakuti-kuti siyang Facebook. Ang last post niya kay katupang pang-steak night tawo namo. Dayon gi-stalk pud na ako ang ex ni Bogs nga si Amanda. Hantod sa na ako'y nakita sa iyang post. Nga na siya'y gihawiran niya baga. Haniyati siya. Masayop pa si Pipito manaloto og taya sa last two. Pero wala jud ko nasayop pa. Nga braso jud ni Bogs. Aha kalagi. Akong dughan kay gitusok-tusok na sad sa kasakit. Ug ang caption siyang post, holding you forever. Agay. Ako ray nasakitan og naguol sa kong gibati karon. Ug nitulo na sad ako ang mga luha. Then pagka next morning ana, kinatingala ko kung anong kabisi ba sa tananay. Naa ako mga kuya og ilahang kaasawahan. Ningon akong isa ka kuya, nga wala man ligi dari si Parpia. Natingala pa ko kung kinsa na si Par. Mong yun akong kuya, ngay mong uyab god.
Ayaw ingna og nagbuwag mo, kay ako jud tong paatngan ba. Makuratan sa daaning kuya eh. Pero ako siyang giingnan, nga taka ra kaya. Busy ra to sa station. Tubag si kuya, nga sure ka, nga wala man siya karon didto ba. Og medyo nakurat jud ko. Pero ako agyapong giingnan si kuya, nga ayaw kabalakay. Kay kabalo ko kung asa ko ang uyab. Diyan ingon na akong isa ka kuya nga, ugma ang wedding anniversary nilang Mami Pia. Pauban unyang Ford, og kamoy pangita og catering nga makaserve ugma, kay ning back out man to amo ang kasabot. Junimas na dyan. Matong niingon ko, nga wala man siya diri ay. O grabing katawa sa kong isa ka maguwang hoy. Aha ka. Og nagsige pa yun na siya balik-balik nga bulag na lagi daming Ford. Kay klaro kono kayo. Pero wala di ko may angkon nga gabuwag ming Ford ay. Pero akong ginan akong kuya, nga ayaw jud og pataka diraya. Wala may nagbulag. Aha ka. Makapangangkon man sabdaaning kalakiha ay. Mabitaw ning rason nga dili jud nako unta dad-on dari sa balay. Unsaon ta man nga nasakpan man. Taud-taud ana kay migawas pa kong isa ka kuya og naay gitawagan. Pero wala nako kadungog kung kinsa toy gitawagan ni kuya eh. Pero pagsulod niya kay dako kaya na siya pahiyom jud. Nga mura og mawasli iyahang nawong. Then after na mog pamahaw, nagsige na sila og paburot og mga balon para ugma. Kay dinalian lagi daw. Kay dapat unta mag-travel ni akong airmats og airpads. Pero lagi na may COVID. Sumoto nga naka-decide na lang sila nga maghanda na lang dire. Then taod-taod ana kay naanay nag-doorbell. Ako pa'y gisugo sa kong mama nga ako'y pabrihon. Ninggawas jud ko nga nagsigi og usap-usap sa kong gikaon nga bubblegum. Pero pag open dyan ako sa gate, panabangi. Naratol jud kog pinakalit. Og natulon jud na ako akong bubblegum og wala ko kasarang. Gitry pa na ako og ubo-ubo kay basin mo balik pa. Pero it's too late na kay natulo na jud nako tanan. Aha ka. Nilugpot jud na ako ang kasing-kasing. Nakapangutana jud ko niya kung anong naa siya dire. Nito bagpod siya, nga gitawagan daw siyang kuya kay kinahanglan akog tabang. Nakapangutana jud ko niya kung unsa nga tabang man. Og migawas na ako ang kuya. Og niingon nga Pia, hukari sa ni imuhang uyabo. Kaya talagi ba? Unya si Ford kinilantaw na ako pagkadungog niya nga uyab daw. Nahiwi na ni Ron. Mura man og I don't belong in here na jud ba. Kaya akong mga maguwang, ginairo jud ko nila og ayo. Naghukad sa tawon ko para kay Ford. Og nalipay kay akong mami pagkakita nila kay Ford. Og ako tawon kay mura ko og white lady nga nasaag. Niingon pa ko ni Ford, nga love, hali isa, kaon sa direo. Gitawag dyan ako si Ford aron maka-explain ko niya. Kaya nakita dyan na ako nga natingala si Ford. Pag-abot niya sa kusina, kaya ako din siyang gistoryahan. Ako siyang gingnan. Sorry kay sir. Wala pa na ako nasulti ang tinuod nga nagbuwag na ta. Pero nitutok ra na si Ford sa ko. Og dili pa na ako kaya nga mulantaw siyang nawong. Maong gadungo-dungo ra ko. Ako pa siyang giingnan. Nakadungog ka sa akong gistorya nimo.
Ug nikalit man hinuna siya gihilak ba. Ug ningon siya nga gimingaw daw siya sa kong tingog. Ug gimingaw daw siya nga mag-love ko niya. Naunsa man eh. Nga nung mihilak man siya dire. Ako siyang giingnan, ngayaw gilak-hilak dire. Basin ka karon. Nitubag pod siya nga mag-istorya sa tapiya. Please. Tubag pod ko niya nga okay sige. Pero pahidi sa na imong luha dira sir. Pero sa tinod lang, gasakit man sad pod akong dugahan nga maglantaw niya. As in. Then taud-taud ana kinalakaw namin ni Ford. Ug sakyanan niya amo ang gigamit. Nangutana pa ko niya, nag-enjoy rasad ka atong nag-road trip mo si mong long time love. Nitubag siya, ngayaw ko himoyog sa lapiya. Please lang. Imuhang ginapang ingon, kay wala jud na nagkatimao. Tubagpod ko niya, hala sige pa makak pa. Dira man ka maayo. Ug sa dihang gikalit man naghunong ni Ford iyahang sakyanan. Ningon siya nga mag-istorya sa Gutapiya. Tubagpod ko niya, okay sige. Nakay 5 minutes. Ningon siya, ngayaw ko ani love be. Ug pagkadungog dyan ako sa love, no, mura man og nataga ko kung dughan ba. Hingon pa siya, nga I'm sorry Pia. Tubagpod ko niya, you're sorry kay nakipagbalik na kang Amanda. Nitubag siya, nga I'm sorry kay nakipag-istorya kong Amanda. Iklaro lang namo ang tanan sa mua. Nitubagpod ko niya, pero sa tago pa dyan mo nag-istorya, di ba? Nitubag siya, ipasaylo na ako siya. Tubagpod ko, kay nagpasaylo ay lugar mo. Idi nice. Nitubag si Ford, ikaw akong love, Sofia. Sa una pa. Pero ako siyang giingnan, okay Ford. Pero, ang closure ninyo, kay ang ending kay kiss, di ba? Pero niingon pa na si Ford nga wala daw sila ka-kiss. Hug naglagot na jud ko. Denial kayo siya. Sa moto nga ako ang gipaabrihan niya ang door. Ug ming naog jud kog dali-dali. Nagpara din kog taxi. Ug gibiyaan na sad nako si Ford. Ug niadto ko sa kaila nako nga caterer. Sa moto nga wedding anniversary day na sa ko ang palanggang mga ginikanan. Daghan kay mga tawo nga invited. Pero ambot lang jud nako. Kung anong naaman ko'y ginapaabot. Ambot lang kung anong ginahulat nako si Ford. Pero ahak jud kay bisan anino sa buing. Wala man jud ni tumaw sa balay. Kada naay sakyanan nga muhunong magdali jud ko gawas kay basin si Ford. Dili man ako siya matiis ba. Gusto nako nga paminawo na jud iyahang side ba. Di baling marupok ba. Then siguro mga alas 10 na to sa gabi ug hapit na mahuman ang celebration. Nagsige pag-ingon ako mga barkada nga adtuon na lang daw nako si Ford sa iyang kondo. Kay basin daw kunog na unsa na to. Og nahibaw-an pa jud nako nga rest day daw to ni Boss.
Pagkadungog jud nako ato kay nikabad jud kog adto sa gawas. Og giatras na ako akong sakyanan. Og nagdali-dali kog adto sa iyang kondo. Wala ko kabalo sa kuang nabate. Nakulbaan jud kay ko. Wala ko kabalo sa akong na-feel. Pag-abot jud nako sa iyang kondo, may pagwala na lang ko ning adto diri ba. Makakita raman di ay ko og live show. Nagtindog jud ko sa portahan. Nga nakita na ko si Amanda nga naa sa sofa bed. Ug naa siya sa taas ni Ford.